Hi mga igsoon, mayong buntag. Karon ay adlawng Domingo. Pasalamat sa mga sa kaigsoon diya sa pagtuo sa Ginoo niya. Pasensya kay sa akong tingog kay nisuol lang akong kuan panuok. Nya sabawan pa, glantan pa, murag nagdoble ang kuan pa pagsuway. Wala nga amo din ni ang kuan ay sitwasyon karon nagluto ako mga kaigsuonan oh. Sila ay nagluto, libre na na. Pagtabang mo lang ba? Pagtabang di sa bunaton kay pagsalamat pud sa Ginoo. Ya, kaon ka pamahaw kay ibis din nagsugod niya naglugaw-lugaw ko loya ka kung nga babay Mixon. Sumo ni ang nagpasalamat Brad. Di Brad. Sugo kita guro ni Brad. 40 taong gagawatan, 10 taong kini wataw nito. Mari din sila. Rochilin and Fernando. Ngaon. Top. Ay, ako tanawan ka rin na sila. Mga kaigsunan. Oh, lumian ni Pansita, good. Pansit ni Kuya Loren. Napa si Brad Tonto, no? Sa hilaw? Hello, dili hilaw. Ayan. Sultana. Sultana. Hindi ka masilaw, hilaw. Wah, yung kuchilyo ay. Pero si CJ ka. Wala. Manila mga babuyan. Wala milay na da. Kanara. Wala ka magdaw, what? Oh, kanara mo na. Dito ba na? Ano ba trasa mo to? Ano yung mga kaigsunan? Hi guys, Mana ko ila kuan. Charge tama? Charge ko ba? Dito sa kuan. Charge ako kadiyot kay maglobat ang cellphone na. Charge tabi? Charge ba? Hi. Okay kayo. Welcome to my vlog. Dalam pusat Ginoo sa mga Tubusan sa dagkat mga Kristana ang among pagkain ug pagkayaw sa mga Ginoo ana dalang buhatag sa tibok ng mga kinabuhi ang mga kamuhi ang iyong nagtutuhon ang ginong nagluwas na ay halong Ginoo sa atong sinapunan. Iyahay kami uban. Ang natabo ni King Josaphat dito sa Jericho.
pila kahigayon ilang gilibot-libutan ang gingharian sa Jericho mga igsoon. Ituyok sila pila ka tuyok uban sa ilang dagko nga mga pagdaig sa Ginoo. Unsay nahitabo sa pader sa Jericho na bumbag. No? Ngano man kay ang gahom sa pagdaig sa Ginoo mga igsoon makahatag kini siya ug dakong kahimuan. Kung naa nato ang tinuod nga pagdaig sa Ginoo. We hope mga igsoon nga sa kanunay ang kining atong mga ngabil mga igsoon, kining atong kusog ato ni siyang gamiton para mahimaya ang Ginoo diri sa atong lawas. No? Matud pa ni Apostol Pablo mga igsoon, ana siya sa 1 Korinto 6:20. Gipalit na kamo sa kabili, himaya ang Dios diha sa inyong lawas. Muna mga igsoon, ang sekreto sa pagdaig sa Ginoo mga igsoon, muna sa kong ingon, no, matud pa sa Biblia, muabot nimo ang mga sekreto nga panalangin. Ayon naghunong paghimaya sa Ginoo mga igsoon. Muna mga igsoon, salamat kaayo nya di na to dugayon mga igsoon, haron masayot ta kung kinsa kini kalihukan ug unsay iyang tuyo sa atong igsuon nga si Jeffer Abalo. No? Sige miso no, ito tanan. Tulong bro. Kining gibuhat mo na dumigsoon. Nganong gibuhat ni ako kun sa rason nganong gibuhat ni ako igsoon. Ini migso na gibuhat na ko tungod sa nganong gibuhat na ko kun sa rason nga gibuhat na ko tungod sa tabang sa Ginoo. Absensya na gyud makahilaw jud kay ati migsoon nga katong kining gibuhat ko nga natungod yun sa kanang kaayo sa Ginoo migsoon nga ang nauna yun ni migsoon nga gibuhatin ako yung pasidunggan nga ang Ginoo nga kanang sa mga pagampo ba naa jud siya bisan pa man nga natay tayo nga kanang magmaluyahon ta murag malayaw na taniya. Saya gumigsoon nga ang Ginoo tinang dili jud siya pasagdan niya yung mga anak. Una ni migsoon nga ako yung isa-isa ini nga salamat ko. Katupang katong sa kani si kanang sa kong asawa si Sidon nga kanang padong ni siya mga anak ba kanang nabuntin ni siya ba. Nay mga kanang naay mga pagsulay nga katong nakuan pa na siya katong ayo ko bisag kinsa imong panaan kadto sa Ginoo na gini pagsuway. Pero tungod sa tabang sa Ginoo, no? Tungod kini himo kag panaan sa Ginoo. Dili mahimo nimo kalikatan imong mga saad tungod lang sa pagsulay. Ano man ang paghimo paghatag ka mapasalamaton ngadto sa Ginoo, dunan ni siya dako kayong benepisyo nga imong madawat gikan sa Ginoo. Una kining mubantay sa imong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan sa Dios. Bisan sa kagubot sa imong una-una, bisan sa problematic, pero kung duna kay saad sa Ginoo, mapreserbar kana ang imong ang kakuan sa imong kasing-kasing, ang ka-struggle, ang ka-hustle, mawagtang kana tungod sa imong mga panahon ngadto sa Ginoo. Abi ba ninyo mga igsoon? Sa ko lang parte, no? Kaya mga struggle sa kong kinabuhi inside sa kong pamilya. Problema sa anak, no? O problema sa personal na pagkatao. Ngayon, ang palungan. Nay, panahon mga igsoon, umingon ka sa pagkagawin. Gusto ko give up.
Gusto kong biya. Gusto kong magkinabuhi nga ako na lang usa. Kaya nakita na ko, wala na ko mahala sa akong pamilya. Pero nakahula-hula sa akong mga panaan ganito sa kanya. Nakaingon ko mga iso. Kanir yung mga butanga o nakapugong na. Di mahigit ang akong talikdan, akong katungdanan tungod yang sa mga pagsunay. Dili mahimo akong talikdan ang akong panaan ganito sa Ginoo. Ingunahan ni kabukat ang kinabuhi sa tao ng mga lagan sa Ginoo. Ilabi na kung ikaw mao'y gitawag og padre di pamilya di sa imong kinabuhi. Naa ang tanang kabukat ng abot sa imong kinabuhi. No? Particular sa akong parte. Ang problema sa akong kinabuhi. No? Mao na nga dili ko magduha-duha pagkuot ng istorya ni Apostol Pablo di sa Roma City 25. Nga niingon siya mga igsoon sa 24 kung sa iyang giingon siya mayong pagkapiit sa iyang kinabuhi. Dini sa Roma City Roma City 24. Ingon siya din mga igsoon. Ingon si Apostol Pablo nga halaot ako nga tao. Kinsay mo pagawas kanako gikan ining lawasa atong Ginoo. Busa pinaagi sa akong salabutan ang ginaalagaran ko mao ang kasuguan sa Dios. Apan pinaagi sa akong lawas ng ginaalagaran ko mao ang kasuguan sa Satan. Abi ninyo mga isunig abot sa imong kahuyag. Magkahiyosa. Hallelujah! Salamat ng Diyos, maingot to kanatong tanan. Dilok na ko. Sa luyo pikas at pikas. Mana pagpapaluman mo pa kay so panuman ang among service. Sa kape kayo. Sa view are so Philippine, continue to your vlog. May pa ko na ina. Isa ba? Isa ba?